aron masugot ang pagmonitor sa mga kasubaan sa lungsod sa Clarin sa higayon nga dili maayong panahon. Ang mga opisyalis sa mga lungsod pinaagi ni Municipal Mayor Jojo Roa ug Vice Mayor Risa Wominal de los Santos ang mihimo og usa ka proyekto nga mamonitor ang mga suba nga anaa sa lungsod sa Clarin pinaagi sa CCTV camera. Sa pagkakaroon ang Clarin River ug ang Paca River lang una ang nabutangan og CCTV camera o plano niini nga butangan tanan ang mga kasubaan sa nasangpit nga dapit. Matud pa ni Carmelito Iray sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Clarin nga tinguha sa mga opisyalis sa maong lungsod nga mamonitor gayod ang mga kasubaan pinaagi sa mga CCTV camera aron mamahimutang kalmado taliwala sa dili maayong lakat sa panahon. Sa to ang CCTV makita nato dinhi naatay gibutang usab dinha nga monitor no nga nagpunting sa suba sa kanikapan masabod. So makita nato CCTV. makita nato sa CCTV usa na sa mga proyekto sa atong administrasyon pinaagi ni Mayor Jojo ug ni Vice Ging nga diri mismo sa to ang mga first responders no makakita na ta sa lakat sa panahon mo nang usay kalmado ta dinhi kay bisan maot ang panahon wala mitaas ang tubig nato sa atong kasubaan kay makita man nato. Pero usahay maayo ang tempo din makita nato dinha nga bigat lagbahabot pasabot dunay kusog nga bundak sa ulan sa bukiran nga bahin. So nakatabang din nga as confirmatory sa tanan natong mga informasyon nagikan sa mga membro sa BDRRMC sa matag barangay. Si Carmelito Hiray sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office. Gawa sa CCTV camera nakaangkon usab sila og automated weather system adunay device nga gi-establish sa kabukiran nga ma-detect kung ugaling adunay dili mayong lakat sa panahon kung unsa usab kadako ang volume sa tubig sa ulan. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.